Una, maabot ang barangay proper sa Lagimit, Glan Sarangani Province. Palisdanay ang sitwasyon sa pagsubida sa dalan. Kay kinahanglan nga moagi sa ilawom sa ginatukod nga tulay patabok sa sapa. Pagsubida sa sakyanan, din hina matagamtaman ang kalisod. Danlog ang kalsada kay nagulan ug lisod alang sa mga sakyanan nga dili four-wheel drive. Pipila ka mga sakyanan ang natanggong sa lugar. Bisan ang crew cab sa Newsline Philippines. Gitabangan og tulak sa mga tao, maabot lang ang ibabaw nga bahin sa kalsada. Apan tungod sa misyon nga mahatdan og hinabang ang mga residente sa lugar nga katapusang barangay sa Glan Sarangani Province nga boundary sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Naabot ang lugar og na-turn over sa barangay ang assistance. In our own little way, naka-share tayo mga maglisod tungod sa loob. Dinhi napaminawan sa team ang kasinatian sa mga tao sa lugar diyang mitay og ang magnitude 7.8 nga linog nga para nila daw katapusan na sa ilang kinabuhi. Kusog kayo sir, oy. Sukad pagkabata na ko, sumunday sa katuig na ko. Aning kalibutan, katuko katila og linog nga. Kaing ko kumanang kalibutan. Tanaw na ko ang balay ni Kagawad Rocky. Kasi pagkagawad na mo. Murag mabalintong na ba? Idoko na ko. Gani ka ng kasada na mo, niliki. Niabot ito, putol po. Ana lang, kasimple. Murag pinili. Actually, ang assistance na mo, gikan sa atong pang-gobyerno, sa atong mga uban nga ahensya, nga personal nila, susama ay ninyo, murag ubay-ubay po sir, murag apod ang tanan. Gani ang sityo na mo gulo, kay gikan diri 9 kilometers, lisod ang amo ang dalan, pero paningkamutan na mo nga mahatod sa ila dito, tanan nila apod. Adunay kabalayan nga nahugno sa lugar tungod sa kakusog sa pagtayog. Nagpasalamat ang mga barangay officials sa assistance nga ilang nadawat kay dako na kining tabang alang sa mga tao, hilabi na sa mga nagpuyo sa hilit nga purok nga nasakop sa ilang barangay. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.